time mga kalog, real talk lang real talk. Para daw sa mga mag-uyab-uyab, diba? Maabot kaya mga time nga mawagtangan kag kilig o excitement, mahimog normal ang kada adlaw nga kauban siya. Dili naka malinaw sa mga joke o pangatawa, di ba? Pero dili man kay kilig ra og excitement ang atuang ipangita sa sulod sa relasyon, di ba? Mo gani na naguyab ka kay love nato ang tao ug tungod kay love nato siya. Di ta ganahan na mawala siya bisag lahi ang atong dagan sa inyong relasyon karon compare sa una. Ayaw kahadlok na mausab ang tanan. Part na siya sa process. Mao siguro nga ang uban mahimo na lang magbinuang or mga bit kay wala naman na feel nila ang partner ang trial o kilig. Pero arita sa reality, dili sa wall assistance nimo, need nimo ang pagkilig sa imuha. Nag-need ka jud ta og tao nga love kaayo ta. Kanang ipa-feel jud nato ang kita ra jud ug wala nay lain hinigugma. Kanang dawaton jud ka sa imong pagkaikaw o piliun jud ka unya panggaon pag-ayo. Unya dili kay biyaan bisag unsa pa mahitabo sa inyong kinabuhi. Kay kung kilig ra ang imong rason nganon mi sulod ka og sa karelasyon, then that's very wrong. Mapagsakit na gani kag laing tao wa pa jud magdugay nimo. That the worst part is dili naka makita og laing tao nga mas labaw pa niya. Sa panahon karon, tagsa na lang jud ang may gugma ug tarong. So if makita na gani nimo siya, ayaw na pasagdi nga sa lain pa siya mapunta. Stay in love mga kalog. So real talk sa mga mag-uyab. Thank you very much. Subscribe ug share. Thank you. Love you. Mama Chup Chup.